Onya mga higala atong balik-balikan gamay, medyo murag na kuan ko gamay dire. Unsa man ni imong gi-live dire sa akong kuan. Oh. Okay, di ana man nag-andam na sa para sa atong panaygon dire mga higala. Ako na silang gi-ari pag panawag ko na manaygon ta para sa atong mga kaigsuunan no kay padayon gyapon ta nga nanuktok sa tug tagsa-tagsa ka mga listeners atong mga viewers ilang mga kasing-kasing kay kining atong panaygon para ni sa atong mga biktima sa bagyo. Unya kini ni ang ako na silang gikuanan nga manaygon ta instead mga adto mis mga balay-balay medyo alanganin man mga tungan sa mga balay kausahon lang namo dire ang among panaygon no nya katong atong mga igsuon nga naminaw pwede sad mo nga do na mo mga pinaskuhan nga atong ihatag para sa mga listeners so ari lang mo sa atong nagpadayon nga atong GCash number ari lang ninyo ihog ha kang kuan muna ako inan sila si Aiko sa si Clint nga ayohan yung kanta kay bahig buhan mo kuan sila mo hatag sa pinaskuhan. Okay, so mo ni may gala no ako lang giagi katawa mga kaigsunan kay medyo alegre sa kay why practice sila pero pag abot ni buntag o sige dali lang dayon no. Okay, so mo ni mga kaigsunan ang atong mga pagpanaygon alang sa atong mga suking tigpaminaw o atong mga viewers mga higala no karon nga buntag pero akong giingnan nga nindot gyud ta kayo mo gamit ta og kanana ang -1. Wa na okay na gyud na no. Pero saon ta man ang mita mahigalang mo detect man. Oh, ako ganing tingog mahigalang nga more or less ra mo detect man gyapong mita. Mo na nga ingko ato lang sa kuan na ug mag kuan na kanta kuan na lang gitara na lang siguro itong gamiton. Buhan kuan man okay. Ato sang tagagpatagad kay ato kauban si kasamang Alan Guliat na Kurda, kasamang Pedro, Idol Aiko, Idol Tweety, Idol Clint, kasamang Boyke. Okay. Yes, Guliat. Hello, Atty. May buntag nyo tanan o niya, pasalawatan to si Lord sa tanan gyud. Mameri salamat sa mga pagampo. O niya, sa tanan pong nitabang Atty. Thank you gyud kay ninyong tanan sa inyohang kanang kinasing-kasing paghatag gyud taon sa programa diri ni Atty. Nga straight to the point ug sa IFM ni Sir Idol Boyki. Labi gyud sa programa ni Ma'am Aida. Thank you ninyong tanan. Awa nami idaghang ikasulti kay murag milyon-milyon ang inyong gitabang namo diri sa RMN nga tinuod gyud nga overall number 1. Thank you kay Tony, salamat kayo. Okay. Arta mga higala, musugod tas tong panaygon. Onya kinini ang una mo kanta sa si Idol Aiko no? Okay. Okay, nya dayon ato mga kaigsunan plus tala mo diha kay natay mga panaygon ginagmay before ta mo balik sa mga issues mga sukit paminaw. Okay, fire na. Kaya na to na. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and never pining till He appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh hear the angel voices, oh night divine, oh night when Christ was born, oh night divine. Oh, night divine.
Salamat kay mo to si Idol Aiko mga higala. Si Idol Aiko mo nag-handle sa atong programa sa IFM, sa Dear IFM. Inyo mabati may gala una sa hapon kutob sa alas 3 sa hapon. Mao na tong DJ no sa IFM mga sukin tigpaminaw. So murag na nimbawt kung balhibo Idol Buiki, ha? Unsa may kasulti Idol Buiki sa atol Idol. Na proud ko to ini kay nakuha niya ko gitudlo. Nindot, sakto-sakto kayo, no? Kung kayo ba, kapag wala, no? Kita po ni background na sa tag... Actually, pag kantan Idol Icon, ni Bawa itong balhibo. Pag chorus na nga, ni-appeal ta Idol Wiki, na blending na ba, no? Wala man ikaw ta. Di nakuha ang third voice niya. Oo. Third voice. So, muna nga, palihog ko pa bugnaw sa aircon, dong. Wala ka. Sadya lang ta mga higala, no? Atong mga kaigsunan niya, akong balikon kato to mga kaigsunan no among panaygon diri sa atong sibianan DYHP atong mga kaubanan sa DYHP og IFM. Unya amo mong giawhag mga kaigalaan nga ganahan ta mi mo anha sa mga balay-balay kay manaygon mi amo na nahon-naan Idol Buiki pero malangan man ta. Unya dili naman ta makahimo sa jud no. So among panaygon diri sa kahanginan so kanang inyong mga gift nga inyong ihatag inyo lang ang ihog diri sa among GCash numbers no. O go time number mo ni kang Inday Aida nga go time number 0991 207-9880 ang kasamang Remark Pugoy 0916-525-5663 o kang kasamang Ilika Joy Idol Tweety Hanaban ha mao ni ang yang 0927-648-2390 o ang kasamang Araceli Dibutak sa 0969-276-0905. So muna nga amo mong gidasig mga kaigalaan no sa atong mga kaigsunan kay padayon gyapon ta mahigala. In fact karong adlaw ang atong mga kaubanan to ana padong sa Lusaran no. Kay ubay-ubay man gyud ang atong mga tabanganan dito sa Lusaran mga kaigalaan mo na nga tan-aw nako doon natin natigom nga kinini ang kwarta gikan ninyo ang mga listeners at mga viewers pero nakita na mong kuwang-kuwang pagyud kay mas daghan magud ang biktima sa bagyo. Ngani mas daghan sa linog no. Unya sa ako nag-ingon nasubay gyud kagahapon nag-donate iyang usa ka galon nga sensiyo ba. Kasubay gyud sa akong istorya nga kanang ang 1 million gadto na inyon mangigahin para sa mga nangamatay no. Unya dayon ang uban kada kumpra ko namo mga higala bida kaingon ka kada ko man gasto no kay kana nagong bugas sa Idol kasamang Gulyat kung tag 50 pesos lang atong paliton nga bugas 50 pesos per kilo ang 5 ka kilo ana kada tawo taga antong 5 kilo nga bugas pila man 250 unya mo kumpra ta og mga kuan 1,500 atong kuanon kada kumpra nato kada ko lagi wa pay labos dilata no mo na nga Akong total bian kong kalkyo. Mana kaingon ko nga medyo dako gid so manang ko nga manaygon ta kay basin og niining puntuha ang atong makaigsunan na pasay dugang gyud no nga kuan man gyud kay mo man nagiingon sa kanta bitaw nga people making list anana siya gift di ba no di lang ta ka kuan anak kay kuno gud ang mita gud og atong katawon kamo mo kanta na og gitara ninot siya nga kanta nga iapil niyo sa lista naghimo mo og lista karon kinsa inyong tagaan pinaskuhan na kabantay mo si Kuan tagaan pinaskuhan kato akong inanak mo na iapil na sa ninyong lista ang iapil na to sa lista ang atong mga nabiktima sa bagyo yehey ana lang no. So muna karon arita mahigala sa tong dugang pang panaygon mga sukit tigpaminaw sa dili pa ta mobalik sa mga issues atong sunod mahigala nga manaygon niya mo back up lang ni Idol Buiki ha. Mao si Idol Clint Lantako mga higala ang ato ning naghandol sad. Unsa nimo nga programa ron na Idol Clint kay handulan? Kuan attorney alas 3 ngadto sa alas 5 sa 93.9 IFM ang IFM balita sa hapon, mga balita, komentaryo ug public service gyapon attorney Rafi. Okay. Sige, fire na. Kasamang Pedro. Wala doy. Sa nakauban ko pa ang mahal na kong ginikanan. Inig abot sa Pasko, malipayon, masadya ang tanan. Karon ay wala na, ang Pasko ko ay kagulanan. Ako karoy
ni Ana sa mabugnaw bilangguan. Ayay, flood control makani. Ibilanggo ako sa kasunga sabit lamang. Lagi, Naapil sa flood control sa salang wa ko'y nahibawan. Wa na'y nahimo pa o sa akos na bahinan. Dako ba? Bisan magbasol man ako kinibadli sa kapalaran. Merry Christmas na lang sa akong mga minahal, sa akong mga kahigalaan, sa malipayong Pinoy anang. Ako may nagantos, wa magpaabot nga kaluyan. Iampo lamang ninyo ako, apel na po si Saldi ko. Merry Christmas na lang sa mga taong way kasing-kasing. Huwag kasing-kasi. Sa nagduot ka na ko, Puro pasyon na rin. aron ako ay mabilanggo. Nabilanggo. Kanang pagduot ko ay ako nang nagikalimtan. Ayaw kahadlok nga ikaw ay ako nga pagahimungtan. Let's sing together. Merry Christmas na sa sa malipayong Pinoy anan. Ako may nagantos, Nagsuwa lamang o ginamos. Iampo lamang ninyo ako, o Merry Christmas na lang. One more time. Merry Christmas na sa kung dagkong agdang. Aha! Nga parehas po na kong palautang. May gali kakao. Sa kapumri ng antos, nagsigi ka o sa ginamos. Wanay ngipon, puros na lang lagos. O Merry Christmas na lang. Merry Christmas! Merry Christmas, okay. Sa dili pa. Okay, sa dili pa tang padayon mga kaigsunan, ato sa papahuayon gali kay murag nahangos mga higala. Labi na si Idol Boyki nga mo ginida mahigala sa kwan ha, sa pagkuros na. Oh, okay, so standby ha. Okay, alita mahigala kini ato mga kaubanan diri basta kay mga kunadaan mantigo manganta mahigala bisan pag way practice diretso lang mga higala. Kumbate gyud no. Mo na ko nabantayan. Liwat sa manager. Kana. Kang nilniga oy no og mo na ko nabantayan basta kana mga sasayaw bitaw kana hinayaw na gidaan di na kailangan daghang practice mo maka kuno na yon. Sila Sir Boy, kay May, kay Sayaw, pero kita to rin. More or less sige hapon. Masayaw man o makanta no. Okay, arita sa sunod mga higala na to nga atong kinini ang panaygon mga sukit di paminaw atong pagtagad mga kagilaan pero mo na among balikon no ang ganahan ta mi mo anha sa inyo mga tagsa ka mga panimalay pero di man namo mahimo diri lang ta mahigalas kahanginan unya amo mong gidasig sad no kini atong panaygon mahigala nga kanana ang dunamoy mga pinaskuhan alang sa atong mga nabiktimas bagyo amo nang dawaton pinagi sa inyong go time number ni Inday Aida Tampo sa 0991-207-9880 kang kasamang Rimar Pugoy sa 0916-525-5663 kang kasamang Idol Tweety Ilika Joy Hanaban 0927-648-2390 o yung sabang Gcash number ni kasamang Araceli Dibutak sa 0969-276-0905. Okay, arita may galas tundugang pa nga mga pamasko mga sukit di paminaw. Okay, kumbati na do. Okay. Okay. Ay, Pedro. Ang mukanta ro to ni si kasi do it sila si Inday Aiko o si Sir Clet. Okay. Okay. I see girls and boys selling lanterns on the street. I remember a child in a manger as he sleeps. Wherever there are
giving gifts, exchanging cards. I believe that Christmas is truly in their hearts. Let's light our Christmas trees for a bright tomorrow where nations are at peace and all are one in God. Let's sing Merry Christmas, Happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another New Year starts. Let the spirit of Christmas be always in our hearts. every prayer and every song, the community unites, celebrating the birth of our Savior Jesus Christ. Let's love like the starlight on that first Christmas morn. Let us back to the manger where Christ the child was born. So come, let us rejoice. Come and sing a Christmas carol with one big joyful voice. Proclaim the name of the Lord. Let's sing Christmas and a happy holiday. Season the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another New Year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. May Pasko! Okay, may Pasko sa tanan. Labiol. Arita sa atong katapusan nga halad nila kasama ang gulyat. Sige sir. Okay na ta. Okay na ta sa atong kwan. Okay na to rin. Sige. Wa tayo practice pero paniwaon na mo nga matarong nga mong pagpadaigo ninyo kay Ah. kinising-kasing tao niya mong. Kaya gitarong rabagan niyo yung nagsende ha. Oo. Larga. Okay. Okay na? Larga dong do. Gukod lang dong. Og di ka kapas udong lang. Larga. Asa gamay lang kayo. Okay na mo, ready na? Ready na Sige, kay asa ako sang balikon kay atong GCash number, gamay lang kayo. Alang sa to mga kaigsunan nga naminaw na to karon no. Among pagpanaygon mga kaigsunan amon ning kinasing-kasing panaygon. Pasensya lang mo og dili kayo kuan atong kuan karon kay atong preparasyon mga higala gumikan kay dali lamang ko ni. Kay actually padong mi sa lusaran karon. In fact ito mga kabanan nakagikan na ba sa Idol Boy kay ang uban? Ang uban attorney. Oh, to na no nya. Ako sa nakita diri ang manaygon ta na. So mo na mga kaigalaan. So ang ato dili pa tan padayon sa unahan siguro unsa nato ning mga pinaskuhan ninyo no. Importante kay may gala ang go time number ni Inday Aida Tapos 0991-207-9880. Ang kang kasamang Rimart Pugoy 0916-525-5660. Ang kang kasamang Elika Joy Idol Tweety Hanaban 0927-648-2390 o ang kasamang Araceli Dibutak ang 0969-276-0905. Mao ni mahigalang ato mga GCash numbers o kato mga kaigsunan nga doon na mo'y mga gift din na, doon na mo'y mga pinaskuhan alang sa mga biktimas bagyo, pwede nyo mahog ni ining ato mga GCash numbers no. O atong tan-awon ri kompleto ni ato mga kuan dinhi no, ato mga nanaygon ri ang dia bay labor sa sibianan. Unsa man ka kasamang kay mo apil ka? Ay klaro diha. Kaya nagtanaw naman ito si Tisoy. No? Ingon si... Uli na ba sila? Oh, chat ba na ko si Tisoy. Ang kuan, ingon siya, nga, kanana ang samot og si Kay mo kanta din ha, og apil. Murag mo badlong kunong mita. Uy! Bitaw. So, kanan si Pedro dako kay gamit din kay siya man mag-gitara. Si Gulyat po dako kay gamit kay siya man maoy siya man nagkumpos ng kantaharon ngatong kantahon. Of course Idol Aiko og si Idol Clint kay sila man mga murag mga main ko na karakiharon. Pero tinuray lang og wa mga higala mo blending pinagin Idol Tweety og ni Boyke. Di ka makadimao. So kining murag nabati niyo murag primero solo ana. Inikabot na mo kuros ka mo nindot na gani. Ato na credit ni Idol Boyke, Idol Tweety. Hindi na namo na yon ha. Bitaw. Okay, so mga kaigalan, alita, balik ta, padayon ta sa atong kwan. Ansa man ni? Ako ni tawag kini Dapat gitubag si
Napay gitubag si kadang kasamang Si Pedro. Pedro Torde, kaya kay show basta Disyembre. Busy ni sa kon Ah. kasamang Pedro. Okay. Okay. Aritas dili pa ta mo balik sa mga issues may gala kay karon mga issues ko perti mga bugat kayo. Dito sunod-sunod nga mga katalagman, doy linog, doy bagyo, doy na pigi pusil dito may galas Davao atong balikan unya mga kikilan but so kon ba kana bang murag ngidlis kayo ba? So mo na nga ato sang butangan gamay mahigala og diwa gyapon sa Pasko, although dili malalim karon mga panahon na pero ang among mga pagpamasko alang mga kagalaan sa atong mga kaigsunan nga mga nabiktima sa bagyo. Okay, ready na kasama Goliath? Highball bro ni. Okay, sige. Gargadong, pasahay dong bro. O kasadya, kasadyaning taknaa, dapit sa kahimayaan. Mauray nakita tagbalang masanagon bulahan ikaw bulahan Ang tagbalay, nga among giawitan awit nga halandungon sa tanang Pasko Paskong payon, bagong tuig, bagong kinabuhi. O kasadya ning taknaan, o dapit sa kahimayaan. Maura nakita sa nagong mula. o boya, ay awitan. Bagong tuwing, Bagong kinabuhi. O doyo sa among mga gibatin. Uga araw kita magmalipayo kasadya, balik, ikaw na tanang, o kapit sa sa kalimawala mauray nakita sa nagong mula mula o kasadya lindas na ora sa kalimawala solendahe, Maur nakita tagalang sana ko bulay bola ang salamat. Hey. Okay, mo ni may galang atong panaygon sa kahanginan. Salamat kayo kasamang Alan Goliath na kurda nga dunay recording mga kagalaan karong totoo. Kasamang Pedro, Idol Tweety, Idol Aiko, Idol Clint o kasamang Idol Buike. Okay, so salamat kayo no. Onya kanana ang ato mga kaigsunan napakaisulti kasamang Ano lang ato di, sakto lang to, pasalamatan lang tanan. sige, okay. So salamat kaninyong tanan. O hinaut po ta mahigala nga kinini ang nalingaw mo gamay o dako ba kaha sa atong magpanaygon pero kani amo mga higalang halad kinasing-kasing alang sa atong mga sukid di paminaw alang sa atong mga viewers at alang sa atong mga listeners kay para ni ato pahinungod sa mahigala sa mga kaigsunan nato nga nabiktima sa bagyong Tino. In fact, kapadong na dito Idol Boy kayo sa may atong kwanron. To na atong mga kabanan, no? Papasalamat gyapon ta Attorney Rufil kay ikapila na ni nga wave na to ikaunom, no? Pero wala gyud kapoy-kapoy, same energy, mas gidungagan pag inato unya peligroso ba gid ang daan padong dito Attorney, pero atong gisuta daan kay ubay-ubay man nga sakyanan Attorney, datag mga hygiene kits, sabon, haplas, uban na to ang IPI sa drone, unya ang ato sa mga chinilas dalhon sa dato Attorney Rufil. Okay. Pero 1,300 ni ka families Attorney. Oh, unya daghan. ang washed out Attorney gitagaan na to rice cooker ug bugas. Kay do na mo na wash out gyud, no? Mo na nga Kaning ato ang ikaunom nga wave ato ni sa ato ning Tino.
Sa Tino rin kaunom na sir. Sa Tino. Tino. O ito lahi tong sa O lahi tong Linog. sa dito sa Oh. Linog to ni no. Oh, mo na atong gipangbuhat dito sa CBN ng DYHP, mo na nga salamat kayo no sa atong mga listeners, atong mga viewers, o of course atong mga ganang mga nanaygon dire. Okay. Thank you Tony. Salamat kayo. Yeah. Salamat Wag sa na tanan. dali. Mo solo ko na sa Idol Boy King. Last. Bye bye. God bless. Thank you. Napakay last saman. Ay, buwan. Kasadya. Sadya. Na dapit sa kahimayan, mauray among nakita ang tagbalay masanagon, bulan o bulahan, ang tagbalay nga giawitan, awit na halandumon sa tanang Pasko magmalipayon. Bagong tuig, bagong kinabuhi, dulog sa atong mga gibati, atong awiton o atong laylayon, aron magmalipayon. Kasadya ning tagnaan, kapit sa kahimayan, kaoray among nakita, ang tagbalay masanagon, ulan o bulahan, ang tagbalay nga giawitan, awit na halandumon sa tanang Pasko magmalipayon. Awit na halandumon sa tanang Pasko magmalipayon. Maing Pasko! May Pasko. Okay, may Pasko. Salamat kayo. Daghang salamat. Okay. Daghang salamat. Amo ni mga kahigalaan ang atong mga kaubanan no diri sa atong CBN ng DYHP. Okay, padang